Arang kahiuna na gajud namong mana. Arang kahiuna na gajud. Ay, gikaihi na gajud mi. Ah. Ah. Ay, salamat, nakaihi na gajud mi. Mga suot di garter kay aron maka ipli og kaihion. Hi, thank you. Ipang kaihi ang gikan na mista. Nadi ay kaihi gikan na mista. Ay, mao na lagi ni gipang kaihi human sa pisa. Subagay ko na lang na.